Yes, mga ka-idol, no? No, samtang wala pa nahuman ang atong kanta nga gisulat. Istorya sa ta, no? About sa music gyapon, no? Related ra gyapon sa ato ang channel, no? So about sa music, kinsa si Charles Lynn, asa nagsukad ang iyahang hilig sa pagsulat og kanta, no? Sa tinuod lang natawo ko sa di ako natawo sa Kiblagon, Malalag, Davao del Sur. Tapos nganong diha ko natawo, katong atay mga gibuntis pa ko sa kong mama, sa kong inahan. Giyera to, no? Itong murag ang presidente ato si Marcos yata, no? Kung ako masayop, nagiyera dito sa amua, hala binaslanay sila, pinusilay sila mga sundalo o mga gitawag na to NPA, no? New People's Army. Mo na nagbakasyon ang kung ginikanan, di lang kayo nagbakasyon ni kuan gyud, sa tawag ani, ning di po nilayas, ni sibat, no? Anak kay siyempre ibuntis ko niya, gagira dito, no? Dito nagira sa kuan sa sitio Tama, Kawayan, Malungon, Sarangani. Dito mi nagpuyo, dito ko gibuhat akong ginikanan. Mo to nga buntis akong ginikanan. Tapos nag-transfer sila og Kiblagon, Malalag. Kay buto-buto nagmaayo dito. Karon kay diha ko natawo sa Kiblagon, Malalag. Sa una dili na nasakop sa Malalag, Davao del Sur ang Kiblagon, murag sulop yata na, no? Disclaimer lang, murag sayop bako wala, no? Sa una murag sulop or mali bako unsa ba, kay karon Kiblagon, Malalag man. Diha ko natawo. Pag anak daw sa kuha, parte daw na kong himia, si kong hilak-hilak, ay asa ka siyon saog duyan, siyon saog kanang ana-ana. Akong mama, hala, ngangagi daw ko. Pinakurog pa daw tumoy sa dila, hilak. No, ingon ang tong mga karaang tao, mga katigulangan. No, nga aka ng bataan na masingir ginain kadako. No, wala gid sila nasayop, no. Wala gid nasayop. Dili man ingon nga singir kita. Mangantahay lang. Ay naanad man ta. No. Lain kayong panahon mga kaidol, ga ulan, no? Pasensya kayo madunggan ninyo ang mga taligsik maigo sa ato, no? May kisami guning akong giirintahan dire. So mao na to mga kaidol, mahiligon ko gadako hilig ko kanta-kanta. Kinder ko, murag wa pagay ko kinder ato, gasugon ako kanta, suhulan ra ko ga iskindi sa mga tao. Nay iskindi, kanta ko. Mura isol sa kuha. Kantahan ko nila itong simbahan. Naman na yung mga kuha sa simbahan, yung mga parehaan ng mga piyesta, kanang murag padong ng December, labi na inana, kanang bitang tawag na ito kanang magabi, bao ba na, magabi, magpangadji sila. Pagkataon ko nila na, kantahan ko permente, maksurban o yoyoy. Akong papa, na po akong gitarista. Unay ramon pod. Muna akong ginakanta sa una, maksurban og yuyoy kay mao man ay uso kay sa una medyo pagkamatngon ako buot gamay, buot na ba koy buot ato. So mao na to nya. One. Kining pag kinder nako, itutudluan ako nila ni papa og mama nga mag gitara. Pero katong upat recuerdas, no, nya ang gitara nako, ang sa likod niya katong bagol, no, bagol nya nylon ang kwerdas nya, ang atubangan gikurti-kurtihan pod og kaning kuan ning murag gitara pero imong ibaliktad, bagol ang nasa likod nya. Giangay pod sa kong papa na may butong mubuhat, may butong buhat-buhat og gitara, pero dili nga kanang gitara nga dako, gamay lang. Mabuhatay man to, gitawag ng gitarang bagol mga ka-idol. Okay, bagol man ang likod,
kiskisag maayo, kiskisan promosinaw. Pati po kayo no. Di mo kiskisan amo ni mga balahibo ng likod. O moto nga. Ala, lisod lagi kayo. Kus gid mi. Uban mi sa kong gisuon. Oh, nya mo to nga. Ala na ay mga kuan lagi na ay mga labi nag araw ng purok, araw ng sityo, ana mga selebrasyon ba, ana mga anniversary, no? Pagkantaon din ko, nya mohilak pa ko di ko na eskinde, kanta ko. Sulan ako kay eskinde. Lipay ko sa una tagaan kog piso. Labi na makita ko lang katong dos gani nga kabaw. Kanta gi ko ana kay naay dos. Ipalit dahil ako katong suman nga dagko kayo ting lamia, no? Kanta ko, kantaon ako ana magsurban yoyoy. Katawa po mga tao kay kanang kantang magsurbag yoyoy mga jamming magkaina katawanan man kayo, no? Nya hangtod nga pag-grade 1 ako niidlan sa ko so nahimo kong songbird kay kanta man ko nya. Dadalan ako atong gitarang bagol, 4 kordas. Sudo ko, bag na ko. Nya, kanta-kanta, eskwelahan. Nya. Dito ko nahilig og kanta ni April Boy. Ang kanta ni April Boy nga. Sa kantang April Boy nga. Nalimutan mo na ba? Yan na, mga pagsikat gini April Boy. April Boys, yata no? April Boys ba na? Kay, ang April Boy, tulo mong guna. Ang April Boys ang April Boys duha nya si April Boy Regino isa ra katong tong si Dennis katong bag-o lang na matay no katong sikat kayo no magkanta sa di ko kayang tanggapin nya ang April Boys si kuan man na si Bingog si Jimmy manay hilig kay ko na ilang mga kanta April Boys ug April Boy. Sikat kaya na sa una. Susuno na ko na ilang kanta. Yung mga mali pag ang akong kuan lyrics. Wa ko'y ulaw. Sa una mo mag-kuan ko mga bukong tubig kay gamay pa ko galon man na. Bit-bit ko kuan tubig. Padung sa balay paulikan ko na nga bugat ang galon. Kanta ko. Kanta ni ko nga. Panganta na ko mga kuan na dili na ingon nga magsurban lang. April Boy, mga Ruel Cortez, Rivalera, mga inaana na. Ala, sige, naay masugat ang tao, way pakialam. Ana, kanta yun, way pakialam. Magkatawag ko ng tao magsugat ko, kay bungtod ba na dito sa mga bungtod niya. Kilid sa bungtod, naay dalan pa na paliko-liko. Yamong balon, kay dito man sa lugot, layo pa man. Usahay gani, mag-ikarga na kong kabaw ang tubig, ang galon, kita na kong pisi. Kanta ko sa buko-bukos kabaw, kanta ko. Kanta practice yun si kanta. Hangtod nga, apil-apil ako amateur. Mapil ko amateur, usahay, second, first, usahay, third, usahay pildi. Normal ra. Normal ra nang mapildi ta. Nya, sikreto pag ginako ato sa una, no? Wala may mga tambal nga para atong dire walay mga bara. Isa man gud sa bara kining lema, kining mga gipangkaon nato nga di dapat kaunon. Binag mga parat, nya sobra ang parat murag masunog imong dire. Imong tunlan. Kuya kay kog maintenance sa una. Sa akong dire, tingog labi na kanang ingon sila nga, "Uy, palista ka na amateur dito sa purok." Sa nga purok dia. Purok Bangga ba ana? Nay mature dito, palista ka. Ang gitarista, imo papa. Iko kanta ko kay papa na gitarista. Mo na mo to nga maintenance. Luy dayon ako Nya kay ang luy sa mo di man ingon nga kanang dire sa syudad or sa mga karon kay ang luy palito na to. Limpyo na ba? Dito sa bukid kay kaluton pa nako. Green pa kay dahon. Ala, pangitaon ko tong gulang-gulang. Nya mo to nga panitan ako, panitan. Nya ugumon ako pero mga inanir po kadako mga ka-idol, ugumon ako. Ang ugom jud ko luya.
nya kanta-kanta. Sulod sa isa ka adlaw nako nang ugumon ang luya. Muna nga sa una na training ko kanta-kanta. Ang maintenance akong dire luya. Bisan unsa makaon ko bulad pero limit ra sa una. Nya mo eskwela ko. Akong bag daghanag luya. Ugom jud ko ana kay hapit ang amateur. Kay masin daig makadaog ang premyo 30. Nya second 20. Nya ang third kay Gis. Oh. Kata ko na kadako na ng 30 sa una. Dako na kay na. Napagutong mga kwarta sa una nga 25 centavos ko. Dako na kay ng 30 sa una. Mao na ang mga sekreto nako sa una, luya nya. Kuya kay kog trainee sa kanang para taas og kanang kining utong. Magkuan ko, magkumpayot sa puno sa mangga. Ya si kog kanta. Karon malagid mo kayo dako ng bilbil. So mga ka-idol no, mao lang na no. Na unta ay padayon na to atong kwento. Sunod na pod.